Sa unang pagbasa giistorya diri nga dunay medyo kabos nga tao nga naay gamayng luna nga iyang gihimong parasan duol sa palasyo sa buangon nga hari si Akab. Nya mas buangon pagyud ang iyang asawa si Jezabel. Buot ang konon sa hari pero iyang ilisan. Tinarong ba itong iya? Ilisan o kaha iyang paliton. Pero tungod lagi sa sentimental value o sa kultura nila nga kabilin to sa iyang ginikanan, nga sinabot, nagtuo sa Ginoo nga niingon ang Ginoo nga ayaw ni ibaligya ang mga sinunod nimo sa imong katigulangan, kaya mo man ay ila ditong pagtuo. Hantod karon na apamanggani ng pagtuoha nga ayaw yung ibaligya ang sinunod nimo nga kabtangan kay masuko tong katigulangan. Nakakuan mo, ana? Naa. Klaro, ana, inyong mga naong hapon. O niya, di man musugot, naguol og nasuko si Akab. Ang gibuhat ni Jezabel, gigamit niya ang gahom sa hari. O kung sa may gahom sa hari, pasanginlan o dautan na pasangil, sinabot, diha sa publiko, aron mahukman na patyon, batuon o patyon. Nigamit ra sila mga bugoy, duhara kabuk bugoy, kay duhara may kinahanglan na musaksi, batok sa usa ka tawo. O tuod man, napatay gyud si Nabot. Nya pagkamatay na, ingon dayos Jezabel, ato, kuhaan na tong parasan, patay na mas Nabot. Kamo, kamo pa'y naas lugar ni Nabot, unsa man, inyong ibaligya o magpakamatay mo. Kung kamo pa ba, tuas lugar ni Nabot, unsa man, inyong ibaligya to o pakamatian? Tubag. Mga naong o kwarta. Si Jesus, ibaligya pa dito. Ay, ano gusto maghasul-hasul ta? Ang tinuod yun, ang gusto ni Kristo kay kani Old Testament man eh. Pag-abot na ni Kristo, tinuod yun. Matod pa ni Kristo, ayaw yung supak sa mga tao nga nagbuhat og dautan. Munang niingon siya, ayaw na tong old standard nga mata, bayrag mata, ngipon, bayrag ngipon. Di na namao. Unsa naman, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Muna'y gustong Kristo, ha? Kung dunay mukihan imo kay ilogon imong kamisin, ayaw na pakiglalis, ihatag ang tanan, apil na ng kami sa dintro. Kung dunay mupugos nimo, kanang itawag og forced labor, papasanon kasi ang karga og usa ka kilometro, himuang duha ka kilometro. Unsa man ingi sulti ni Jesus din eh, makiangayon, makatarunganon o dili. Ngilingay mong tupadin na muuyon ka ni Kristo. Yeah. Lingiya. Lingiya ba? Dili muuyon ani ang nag-propose sa divorce bill. Nga naman, ngigagod, injustisya na. Pero ngano ka nga mao man ni gisugo ni Kristo nga unta ni claim mangin siya, I am a just God. Just God. Ni anhi ko kay akong ipatunhay ang hustisya sa kalibutan. Nya hustisya din ang iyang gitudlo. Sa inyong paminaw, hustisya o injustisya? Sama mo, nangamatay na mo diya. Ay, maura ba ni hinungdan nga dili kita ganahan mo sunod sa Ginoo
totally. Ang ato yung isultis Ginoo no? Depende. Depende. Amo na, patay kita diha kung depende na ang atong hisgutan. Kinsa dinhing asawaha o bana nga mosugot lag si gihag tamparos. Taas ang kamot. Wa man. Kinsa ninyo dinhi ang mosugot lang nga ilugon ang inyong mga kabtangan sa inyong mga silingan. Taas ang kamot. Wa gyapon. Kinsa ninyo dinhi ang mosugot nga sigihan kag patrabaho way sweldo. Tasa kamot. Wa gyapon. Si San Roque ni sugot. Sugot ay San Roque. St. Francis of Assisi sugot. Mother Teresa of Calcutta ni sugot. Practically ang tanang mga santos ni sugot. Apil na ni San Vicente Ferrer ni sugot ani. Ug si Jesus mismo misugot. Si Mama Mary misugot. Kinsa may inyong sundon? Kini si Jesus o Mama Mary o mga santos o ang demonyo? Kinsa inyong sundon? Sige. Karon, pilian na ni karon. Kinsa mo sunod ni Mama Mary o ni Jesus? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, kasunod sa demonyo. Okay. Ah, ganahan kita musunod. Kinsay musugot nga ilugon ang tanan ninyong kabtangan. Oh, wa. Si Mama Mary, sus. Giilugan, dili lang sa iyang kabtangan, hasta iyang anak, gipugos o kuha gikaniya o gipugos pagpatay, pinaagis paglansang sa cross ni sugot ragyos Mama Mary. Sugot ragyos siya. Si Jesus gibudhian sa iyang pinangga nga sulugo kauban si Judas, gi-accuse pa siyag maayos mga tao nga iyang gitabangan, gipakao niya to, multiplication of bread, iya pag itong giayo kasagaran, mga masakiton, mga giyawaan, mga bakol, mga buta, kusog na kayong muingon, ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Sugot ra sa Jesus, wag yun masuko Jesus o mingon nga kamo mga animala mo may lang mo muduol nako nga paayo mo nako pakilatan ta mo mga buanga mo wa iya ra jonggi sugot ngano man nga kusog man kay tang mo isas atong kamot inigingon mo sunod ba mo ni Jesus o ni Mama Mary nya ngano man di man ta mo sugot kun ato nang puy-an ang kinabuhi nga gitudlo ni Jesus o ni Mama Mary nga atong puy-an ngano man. Ngano man? Ha? Tungod kay giyawaan ta. Giyawaan. The love of money is the root of all evils. Nahigugma naman tas kwarta, nahigugma naman tas atong kabtangan, nahigugma punta aning atong lawas nga lumalabay, maunang giyawaan na ta. Ug ang yawa, kusog kay siya karon panahuna, aron tintalon ta, nga ang Ginoo pugso nato nga mo-adjust sa iyang standard. Di ra ba gini mausab ang standard sa Ginoo mga igsoon. Matod pa niya, matapos ang langit o yuta, pero ang akong mga pulong, ang ako mga balaod, matuman gayod, hangtod sa katapusan nga kudlit niini. Ayaw kumpiyansa. Nilingay mong tupad. Ina, usbo ni nato atong standard. Ina. Na usbo na to atong standard. Oh, kamo gani din eh. Papaliton lang ganig slot. Pila ragin ng 500. Pila ragin ng 1,000. Di yun kalitgo. Di yun. Galisod yun.
sus ang akong ipalit og bugas, sus ang akong ipalit og pagkaon, sus unsaon na lang akong anak pa eskwelahon ko na ipalit ra ba kuning requirements nya ipalit lang nato anang slot nga gisig baligya padersiano. Pila ra gyud nang SBF dag. Kining atong SBF dag para sa atong kumbinto, wala pa koy update karon, 500 pesos ni siya. Naataroy mga 35,000 kaslots nga wala pa nahalin. Ibabayad na nato sa atong contractors. 500 pesos. Ang ato dinhing parishioner sa territorial na as mga labing minus 10,000 ang manimbahay gyud. Nya sa online, ato parishioner mga 193,000. Og mopalit nagtagsa ka slot na 500 pesos. Unsa may dangatan? 35,000 ragod ang atong ibaligya. Nya mopalit na tanan og slot 500 pesos karong si manaha. Unsa may dangatan sa atong gidamgo nga project? Human naman, na naman atong project, bayran na naman lang na. Unsay dangatan sa mga contractors na to? Porting lipaya, kay mabayran man na to, fully gin sila. Di na sila maghuwat-huwat. Ibao ko, ang ilang mga dughan karon ka sigig ingon na, kanusa ka mahurot o kahalin ang slot. Unsao na laning atong na spent na mga materialis na waktay bayad. Naka-feel mo mga igsoon? Naka-feel mo, ana? Purti nilang paningkamot niya. Overtime pag yun. Munang nablisingan, gina na to atong kumbito. Wata mo pa konsensya, ha? Pero ang ako ba, kanang, kana, dili gina na to kaaway. Di na na to kaaway. Kauban gina na to. Nagsakripisyo gina para sa simbahan. Nakapahimos na ta diha. Sige, tagamit na tong social hall. Kagamit pa ta dito nas babaw. Atong kumbito. Kana sa mga yuta atong gipamalit dinhi, ato na sa nang napayuban niya, bayronon pa, pero nakapahimos na ta, nagamit na ta. Simple ra kayo, palit lag 500, let go of your 500 this week. Simple kayo, no? Pero galisod ta. Unsa nakagmuingon si Kristo, naay mo ilog sa imong butang, ayaw nagbawia, tamparoson ka, patamparos las pikas. Kung galisod ta aning paghatag lang ganing 500 for a noble cause, how much more for a damaging cause? No. Pero maubi na standards Ginoo. Ningon siya, my way is not your way. Ayaw dihag panghambog nga I did it my way. I have my own way. Ang Ginoo mo'y makaingon, follow my way, because my way is permanent while your way is not permanent. Karon, maunay imong way, igsunod, usbo na na nimo. Pero ang Ginoo, di gyud mag-usab-usab. Never siyang mag-usab-usab. Muna, makapasod ra gyud natong langit, kung musubay ta sa iyang gipasubay. Unsa may makapawagtang natos passing, kung musupak na ta. Kinsa may nagsupak-supak, ang yawa. Akong giingon, giyawaan na ta. Maunang dali kay natong supakon ang mga butang na gitudlo sa Ginoo. Unsaon man pag-exercise sa yawa nga ni anaro nato. Ang ilingya imong tupad, ina, makikuyog yung kasiyawa. Ina, imo ginang kuyugan ang yawa. Na ato mga lictors karon, salmista, mag-outing ni sila kay magkuan kuno sila mag sa to. Sa to inyong guwata? Oh, basta mag-pilgrimage sila. Pilgrimage unya agadadag yawa. Listen kay na. Nya, sige, pagkagbasa sa pulong sa Ginoo, niya, ang pulong de siyawa imong sundon. Di ba? Hilas-hilas lang taba. Bayad pagdagko kayo kay mga tugyos Holy Land. O niya, yawan on lang yapon. Di ba?
himuhimo pag mga pilgrimage adto sa mga Marian pilgrimage adto wa ko moingon nga ngilad na ha, pero puyi ka hawi unsay nakapahuli lang sa Holy Land si Kristo, unsay nahitabo ni Kristo dito, gilansang sa cross, gisakit. So iniguli ni mo dirigikan kanito sa Holy Land, ayaw nagreklamo anang pagantos, ayaw nagreklamo anang kasakit. Nga unsay nakapahimong simbahan sa atong simbahan, nganong ni aning santos nga Eucharistia, tungod ni sa pagantos ni Mama Mary o ni Jesus diha sa kamatayon sa cross. Unya sige tagtambong misa pangayo grasya, inighuman di mo antos. Ibaw ko inyong mga mata gatanaw na nako ingon mo kaning paria mo antos baka ni. Aw di gid hinunting ali ko kapanghambog pero mo ingon jud ko duga-duga na jud kong nagantos og baligyag slat ninyo. Sige sa kog antos aning pagpalit og slat. Ang ako sang gamayng stipend ako sa nang ipalit og slat kada gyud semana mo palit jud kong slat. Ana labing minus worth 5,000 pesos kada gyud semana. Di lang ni nako ingong panghambog pero kanabang paglitgo ba? Ang paglitgo nindot ba ya? Unsa may nahitabo sa sige na kung pakauaw aning baligya aning slat nga gitawag na kurog slatter. Father slatter. Unsa may nahitabo? Malipayon kay ko nakatabang tas kapilinya di Fatima nindot na kay kapilinya di Fatima 3 million na lay kuwang sa atong palitonon. 3,000 kaslats na lang ang atong palitonon pero nindot na kayong kapilinya di Fatima. Without our slats, di gina mubarog ang kapilinya di Fatima. Oh, pakpaka na to ang mga slatters. Di ba? Kadaghan sa nahitabo ng mga nindot dinhi sa atong parokya. Tanawa ni ang palibot sa atong parokya, purti ng nindota. Tungod yapon ni sa ato mga slat-slat. Oh, pakpak yapon. Pero kamong wa na mo palit og slat. Basig mag-anam nagkabati ang inyong kinabuhi. Basig mag-anam na sagkangilad ang inyong mga batasan. Kay ang tanan nga namalit og slats para sa simbahan, pulos gyud malipayon. Ang ilasang pamilya nahimong malipayon, nangausab ang tanan sa ilang kinabuhi gikan sa bati ngadtos nindot og ang nindot nahimong labing nindot. Mao nay nahitabo ang ato sa mga simbahanan og ang ato dinhing simbahan nakahimo ta ni mga balay 89 ka balay ang atong nahimo na naghilak-hilak gyud dinhing ni anhi pader nasipyat lang gyud mi nga wa mahimo ang among balay. Palihog in taon pa der kay perti na ginamong lisura gidimolis pagid mi dito sa among gipuy ang balay karon ni ana lang mi aning payag nga giatupan og buli pero apil ta to sa atong kuan sa una mo na akong giinstruktan si William ato ning trabahoon sumahimo gining 90 ka balay ang atong mahimo ato na lang gining himoon kay apil man ta to sila sa una pero do na lay gamayng technicality nga karon kay na dimolis na man gid sila. Mauna ang ato na lang gyud sa silang tabangan. Mura mamugwa malipay. Unya kaning wa pa nay labot dinis atong nahimo. Ngano man tungod kay dunay daghan nato mi let go anang ilang gugma sa bahandi sa kalibutan. Unsaon man ning bahandi sa kalibutan ipaambit alang sa tanan. Dili nato tigobon para sa kaugalingon. Dili sama ni Akab katong hari nga buangon og sa iyang asawa nga si Jezabel nga hasta iyang silingan nga simple itawang kinabuhi ang kunon pagyod ang iyang kabtangan niya patyon pagyod aron lang yun maangkon porti na yung salbahisa dako na kayo ang iyang gingharian ang kunon pagyod niyang gamay kayong luna maguol pagyod siya di makuha ang gamay kayong luna patyon pagid niya ang tag-iya ato. Ingon anak kasalbahis ang yawa, ingon anak kangilad, kining gugma natos bahandi. Karon naggubat, Russia, Ukraine, Israel, Hamas, China against NATO dinhi. Sige ng tension,
tungod lang gid anang kabtangan, tungod lang gid anang teritoryo, tungod lang gid anang yuta o tubig nga dili kitay naghimo. Ang naghimo ang Ginoo, ang naghatag ang Ginoo. Kun wag tangon is Ginoo ang tanan, wa natay ilugan, muratag mga buang nga niya manong tayo siging hatag na Ginoo, di na to ilhon, pero gailog tas iyang hinatag, hangto na lang noon nga mga daot atong kinabuhi. Kamo, tanawa ng inyong mga pamilya karon, puyra lang ninyong mga buutan. Nganong nangabungkag mana, nganong wa naman mo magtinagdanay sa imong mga igsuon, human namatay inyong ginikanan. Nag-ilog mo anang katigayunan nga gibilin atong nangamatay nga 14 taong pundar ato para sa inyong kaugmaon, pero karon di ay ang inyong kaugmaon isip managsuon naguba na. Huy, pamalik mo eh pag hinatagay mo ay namo pagsigig define anang utlanan ang i-define ninyo the bond as brothers and sisters. Kana mo i-define dili ang utlanan, dili ang boundary, kung dili ang atong saman pagkamanagsuon as community. Dili ang boundary. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ngina murag papaliton gitag slat sa Ginoo. Ato na ning paliton karon. Usa lang ka slat karong si Manaha. Oo, di ba? Ayang napagsigig butang og limit, kapila ka mo palit. Palit without limit. And enjoy the unlimited graces from God, from a generous and loving God. Manindog na tayo.